ikaw. Uy, Anak. Wala ako. sige lang kaglaan. Mura maghalos ka daan na kamulaan. May trabaho ka hindi. Panahon sa nga, maglingaw-lingaw ba? Oh, sige. Sugtan ka mula po. Dato mo sa Inday ha. Para Gati. gantay mo. Magdadahas akong bata. O, nadili ka. Aw, gidato na lang ko. Oh, sige. Day! Alay ko, Day! Alay ka na. Mula kong papa na. Tuyugi siya ha, pero... Sige. Riping mandakan. Sige din. Okay, bala mo din. Wala ka din. Oh, sige. Ayaw, bawal, Day! Day, kana. Ato ta sa unahan ay baday nga kanang ay sa ba mama nimo ha. Sige. Wait, wait, wait. Aw unya lang sa day abot ito dito ha. Sige. Ay, sus! Lap. May ganay, kinuno ka. Wala, Wala lagi gigi. kitala imong anak lagi. Di masag ko pasuruyon sa asawa di ko magtagbata. Sa umanaron nga, dili ta kalugaron. Di bahala ni. Tinangga kini ko anak day kana. Ay sa ba mama nimo ha. Yes. Ayo kayo ya. Ikaw magsaba nga mag-date ni. Gati ko anak ya day kana. Ayo kwarta. Wala day wa ko kwarta na kay. Sinsiyo da lam. Wala. Wa jud isu. Day, igabot na sa balay day, taganti ka kwarta nya. Una lang uli ay sa ba mama ha. Ito, basi pulo mo. Na lagi. Sige day. Una lang uli enjoy. Lugar Ano makaligyan mo? Ito magdit na pa. Ikaw, nakita ka lang. Ay, Day, ali. Ano yung papa nga? Ano ka pulit? Ito tumutin-tinin na siya ko. Oh, kwarta? Kwarta, Day. Halalang na kwarta. Sus ka na, Day. Dali. Daghang kwarta, oh. Awa, oh. Minsan pag ilunod din mo tanan sa kompiteran, niya karon. Asa imong papa? Nagdate-date. Ay, pasangin. Dito din. Ayan, may pauna uli. Ola. Nakano kompiteran daw. Ako, ato na ko mong papa. Salamat yun kayo sa inyong kuan na ba oras. Ay, siyempre, no, sa- Hindi ko ni mag-oras. Ay, siyempre pinangga. Kahit ikaw bro. At least nadawat sa kunimo ba nga. Siyempre. Nga, mga ko anak. Oo. Oo, di pwede naman sayawan ko yun. Pasang. Ino pag ilagay mong anak. What's up mga kapalpak no? Di aktaron sa shoutout portion. Sige. Ubay gini ha. Shoutout ay ni Al Diamante. Ako na suod nga amigo. Of course, di gini mawa. Si Dom Recalde from the Promised Land, Bunawan, Davao City. Dom Recalde. Merry Christmas dol. O si Ginalyn Libongkogon, John Mins TV Vlog. Abu Bakar Absalom. Shout out po ni Mary Joy, Johnny Mangubat, Landy TV, Pro Player, o shout out po ni Felix. Shout out po ni Mental Yabag Biners. O si Mami Adventures, Geraldine Thompson. O shout out sa iyang tatay nga si Tatay Bining nga kamukha daw na ako. Salamat gino. Na ako gid ko kaprehag na no kana. Basta mga gwapohon ba agoy. Ya. Kulungo Brothers, ako ni gigagaw suportahan ta ni. O Ignacio Largo, Right Time. Shout out po sa GCS Gaming, Buhay OFW from Kuwait, Arias Farm Vlogs, Ronron Mosrales. Og Siras, shout out ay Siras YT. YouTube channel ni Siras ay. Og si Kuya Johnny Vlog, Ronels BI, og Edita Andre. Anrain, og Arcel Daog. Shout out po ni Christina Fajardo, Maria Chisca Soresoroy, Livy Daniel Villar, si Jilvin Caburnay, ug si Jeffrix Ubatay. Og shout out ay ni Vincent Sugarol, ako ning amigo. Og Erne Bidiosas, ako ning kauban sa trabaho. Si Lorlen Sinet, Jomare Estero, Ruel Villamaso og Liberty Adogol. Shout out niyo di adol no. Og sa uban ako mga kauban di sa Trabuan, shout out ay ni si Mark Official TV og si Bustoy TV, Randy TV 24 og si
Rodrigo Mangkaw, shout out nyo diadol, og si Ikoy Elimino, si Sumuhid Hilmer, og si Doy Fernandez, og siyempre si Clarice Gugo Munilar, og ang usa na mo kakauban ron nga bag-o nga operator sa crane si Pamil Caminos. Gi-shout out niyo diha. Og thank you og God bless kaninyong tanan og Merry Christmas. Bye-bye.